Human sa kusog nga linog niadtong Biyernes, dunay nakit ang mga liki sa yuta sa pipila ka lugar sa Davao Oriental. Ug sumala sa mga residente na matikdan sab daw nila ang pagsaka sa level sa tubig sa baybayon sa probinsya. Ani report ni John D. Esteban. Morning crack. Gipakita sa mga residente sa sitio Baybay, Barangay Saukige, lungsod sa Baganga, Davao Oriental sa news team. Ang liki sa yuta doon sa Baybay nga bugna matud pa sa linog. Nakita sab daw nila nga mibuswak ang tubig gikan sa nabugnang liki. Pag tanaw na ko kalit man ang tubig niya anak mo to Buswak. buswak ang dagan ko. Mao kining epekto sa linog niadtong October 10 dinhi sa sitio Baybay, Barangay Saukige. Nanay mga nakita nga mga pagliki. Ang gilapdon na naa sa duha ngadto sa tulo ka dangaw ug naay gilawmon nga 2 to 3 feet. Kung ato ang basihan ang kini mga visible cracks anaa sa 19 to 20 meters ang gilayon. Sa laing bahin sa lugar, doon na say nakitang mga liki sa yuta. Urat may sense nga kamong pagkabata hangtod karon nga 40 years to 50 years na wag yun may makahiagom ni ani nga mga kalamidad. Gianhian na kini sa FIVOLCS, sumala silang assessment, gitawag kini nga ground fissures nga mamugna tungod sa tectonic activity sama sa linog. Nagbuwak-buwak sab ang salog sa basketball court. Natural yun dahil unang-una manipis yung pavement na nando, tapos yung movement during the shaking is talagang sideways, upward, downward, so talagang mabibitak yun, and that goes the same for yung ibang mga bahay. Sa aerial shot, kita ang dako nga liki sa yuta sa barangay Taukanga sa Manay, Davao Oriental. Pulo ka balay ang apektado. Sumala sa FIVOLCS, delikado daw ni kay pwedeng mudahili ang dako nga bahin sa mong yuta kung tay-ugon og kusog nga aftershocks o di ba kaha muulan og kusog. Busa dili na kiniluwas puy-an. Dinhi sa Purok Baybay, Barangay Jubilier sa lungsod sa Tarragona, na matikdan sab sa mga residente ang pagsaka daw sa level sa tubig sa dagat. Human ang linog ngadtong Biyernes. Diyan lang po talaga siya, hindi po siya lumalagpas diyan. Then nung nangyari na nga yung lindol, hindi po namin inaakala na umabot talaga diyan ang karagatan. Sama sab sa Barangay Central sa samang lungsod. Hanggang dito pa ang high tide. At 10-12, while andyan kami sa taas, umatras siya hanggang doon. Kita mo yung alon? Ganyan ka layo ang inatras ng dagat. Tapos mga 10-12 pataas, umabot hanggang dyan ang tawag dito, ang high tide. Matod sa FIVOLCS, anaa sa duha hangtod tulo ka tsunami waves ang na-generate. Nga dunay gitas-on nga usa ka metro. Human ang sagunsong linog niyadtong Biyernes. Usasab sa mga gikahadlukan sa mga residente sa Tarragona nga naa sa coastal barangay ang tsunami. Ilabi pa nga naapay nabating aftershock. May takot pa rin na pumalaot kasi at any time, hanggang nafe-feel pa namin yung mga tremors, yung mga aftershocks, baka bigla-bigla umatras ang dagat, madala sila doon sa malayo. Ang mananagat sama ni Alan Dapitanon, dili mawala ang kahadlok kung mulawod kay basin daw maabtan og linog samtang nanagat. Apan way mahimo kay kung dili daw manginabuhi gutom ang abuton. Ang kahadlok bang di mo na tanaw na ang taso nalagkuan gid among kahadlok nato na higayon. Pero nami Ginoo man. As of October 16, ana-ana sa kapin 1,400 ka aftershocks ang natala sa FIVOLCS. Human ang kambal nga linog niadtong Biyernes. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.